Welcome sa among vlog, guys. Oh, Buknoy. Kumustang schooling na to? Okay ra? Way mga assignments dia? Ha? Okay ra oy, no problem. May noon kung ingana. Sana all. Sana all permente ingana. No problems. Mo na nindot nga mag-eskwela. Okay. Ambot og namina baka kan, wa baka ka sige marites sa imong katapad. Sige kag marites ay mapilpilan gyud na imong ba sa inyong maestra ba. No. Tingnan kog bakakon. Pagkuanon pagka kining si tawag aning pa tindogon ba niya pa kuanon padupahon niya butangan og libro sa kasi katumoy sa kamot. Kapuya na agi ko ana sa una oy. Nah, maron. Iya pag inana doy. Unsa may pagtuon nimo sa ako? Ay, sorry Boknoy. Gani no. Magbehave jud sa kuan, eskwelahan kay para maayo ang dagan ba sa pag-eskwela. Dili kay magsabay anang uban anang magmaritis-maritis sige rag kaning chismis anang tapad nga. Uy, si Kuan, kagwapa niya, uy. Uy, si Kuan, handa, kagwapo. Nya, maging anak ba? Di man na maayo, god. Nah, tarong dyan og eskwela yun. Dili yun magsige, maritis. Pag sir diya doy ay pataka ramang kagyawet dara. Gani, sagdi lang gugo kay kining kana imong nagian ba? Nagian yun anak ko sa una. Yung nakog bakakon. To, bisan pag dili ka mo ingon, nagian ko na sa una. Ha? Katawa magalit ka, oh, katawa. Ha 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 ha. Pag sure ba? Unsay pag sure? Sure, Jod. Nakog bakakon. Uy, may kay nagkaon-kaon na pud ka diha. Wa na pud ka mangagda. Unsa naman na? Ay, kalimot ba kay dili ba ya na maayo na magkaon ka nga dili ka mangagda. Di na maayo jud. Na, lagi. Meanwhile, Asa naman to si Sindoy eh? Lami kayong cake. Doy! Doy! Ha? Saman Buknoy? Lami kayong cake, Doy. Sa? Unsay lami? Imuha ba day na? Di ba nag-ingon to imong mama gabi nga para sa ako anak? Kay Father's Day? Kaon di ka nga nag-apil. Naunsa. Para guna sa kuha. Wa di kay labot anak. Ano man ang imuha na? Muli naggabay na lang kayo nabilin. Yami. Dili day ka manghatag ani. Alangan. Para guna sa kuha na. Wa gud mo'y apil anak. Wa man gani mo kaon imong mama anak. Doy! Ang tuba! Na! Maron! Kumukaon ka, kaon, dili kay sige yaw-yaw. yari ka!